Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kami karon sa Kansiwang daw man ako sang master sa. Dah si Aileen, sa Len. Oy, nagdaldal na ba na? Galgal karon siya. Makatudog mo Dios unsa na sangit. Ako gada si Andre sa Manlangit. Social kag porma. Nami igasa sa humana ang manong. Amo pabartiran og buwak. Ijang buwak di man mungis, di yung ginawa mo mungis na pa kinabuhi. Gasahan among magulang og hindot nga gasa. Pamamilay kagasa di kanin alaman. Amo katong giadto sa bit-bit kag gindol man pa. Sus lapok na di na pwede gid ang motor diri no. Lino ko arang lapuka ang dalan. Dami gas kay mo na ni karon tungod sa karong panahon na kay kuntis na magpalami ag buwak di mangabot-abot si asa. Kuntis ay unja ha di mi sang maguwang gidungog magdahag buwak karon manunga ka sulungon ko na mo ron. Og dili gani ka mahatag manunga ka wala ta ilhan na igsuon. O so na naron ay ilhan na igsuon og mahatag buwak. Mamayabas si Aileen di Hatag Len. Dira, wa na ay bunga. Mamayabas si Aileen. Pero nay sa kabuok pero gahi man ni mga pustiso talisod. Arang ninduta. Arang ninduta tanawon Len. Kana ba murag daw sana nagbaha no. Arang ninduta ja. Cara. Okay kani nga lugar na ani sa Kansiwang Gindolman. Oh. Hani man ni ambakon. Pang manang mga wa bra tutong atuang ko ani ron sana na kana na ay. Habog mo na dinin abi man ako nigbabaw ron ni wakwakan eh. Di ba si papa rin lagi. Nawata ko pa. Tura. Ani pa ning Bali mo mga sa man ni mga agianan sa marami na mga kawatan ani. Nawata ko pa. Kay guri ka mo dawatan magbuwag jud ta pa. Allah abi ka mao muna. Lisod ka jung dalan da. Tara, habog kayo, Raisa. Hi. Si Papa. A few inches later. O si, nindot kay buwak si Manong. Arang lamia panganhi mo diri guys kay kung mahalinan si Manong, na ako'y porsyento. O, unsa nga buwak ni Nong? Sina, presyo. Silong. Oh, silong ko na yung pilang kilo. Kilo. Oh. Palit na mo guys kay kung mo palit mo na akong 5% ane. Kung mahalin. 5%. Nindot ni. Na. Susarang lami ah. Ulam si bombas. Mo ni bombastic nga original. Si songo. No, tagay ko paliwat no.
Hinjit, hinjit, hinjit. Hinjit, hinjit. Halo guys, dana may ilahang manong, ilang buwak aron daghan na. Kung di ko kadaron gubot, way na igsuon. Tagan mo sa karunong. Sa tibok nimo kinabuhi. Lintang kasi kanahon ko nimo padalon. Oh, ni tag-iya sa. Mane ang manong, may tag-iya sa buwak. Dili ni bayot ha. Umo kay mamuwak, magbayot dili. Pure na yung laki. Iwat lang sa nanay. Kananay kay may wala na pugo si hatag mga saha. Wala choice kay gisumong naman. Di ba Len? May choice si Manong Len? Balag ladyo, basta na ibuwak. O nga na, sunod na ron. Asa lagpot. Kana, hurot ang saha ni Manong, hurot ang saha. Para paliwat ba, paliwat. Kay ari ko, di ay yung buwak nga arang ninduta. Itawag og secret packet. Oh, ngano gitawag nag secret packet? O di mura magtangoy-tangoy. Mura gidyahan kuan ba bulsa ba? Bulsa og porma na po yellow og dahon. Dako na siya guys na Oh. Secret packet kay murag na si Jay kuan, bulsa. Kani puti, parihara isa ka punuan po na ay isa ka dahon nga na yellow. Legend minang kay na-erase man to. Pero katuluhan, sumangil na. Sumangil. Atik-atik mi nga na-erase. Kaya makabalik pa mi na may pasunginlan. Ay kung di mi magpatik-at, di ba erase, may rason. Sao na lang. Jarang ilara ni Murisa. Nakisakara na makares. Kuna na ha. Ina ako may Iyagbong kasi na ho. Ato gina sa ilin. Sina minong. No, salamat sa buwak. Boy. Salamat sa buwak. Mangulay na mi. Bahit ta ha. Ito ano? Ano nito ka dito na ha? Thank you for watching. Don't forget to like, comment, subscribe, and click the notification bell para update mo sa video. Bye-bye! Thank you for watching. Okay, shout out time. Thank you for watching. Okay, Anji Sahulga from Kuwait. Thank you, ma'am, for watching.
Then si Ina Dressmaking and Crafting. Okay guys, ang channel ni Ina Dressmaking and Crafting na nindot ayong channel kay makakaton ka og tahi-tahi. Okay. I-subscribe ninyo guys. And then si hello cutie girls, ang Young Whitey channels. Thank you for watching cutie girls. And then Rose pronounce Rose Fukoi from Japan. Yes, thank you ma'am for watching. Thank you kay niabot na tag Japan. Thank you sa inyong pagtanaw. And then si ma'am Mary Grace Smith Hamboy. Okay, thank you ma'am for watching sang video. And ta dili ka mag-poll pag-support. Thank you ma'am. And si Sir Salvador Golosino from Cebu. Thank you sir. Tagaubay na siya pero to nasa Cebu gapuyo. Thank you sir for watching. Giyon sa kasahaw ang head sa una nga si Sir AB Golosino mo na mo prinsi amo ang school head sa una. Okay, kana retire na lang siya. Pareha mo apelyido. And then si Rianel XD. Thank you for watching, pamangkin. And then si Agaw Lit Berto Daso. Thank you, Agaw. Okay, thank you for watching. Nanay siya channel magluto-luto. And then si Soul Channel na OFW po na siya, kay nindot na siya kay to sa OFW na siya slay nasod. So mas kiwata mo to sa lain nasod, makakita sa yung channel, mura punta nga to sa lain nasod. And this is si Ma'am Rose Polistico. Thank you for watching ma'am sa how ang channel tadi mo sa akong video, hindi mo magpuol sa pagtanaw. And then last but not the least, si Ma'am Marcelina Laboniti from Korea with Love. Nanay siya sa Korea. Ang iyang channel guys, bisitahan na. Ang channel is Marcelina Laboniti. So nice yung channel kay mura putag nakalaag sa Korea, no? Siyot Korea mo na. Thank you ma'am for watching. Ana pa day guys ang akong tig-edit yung channel na si Rizal Vlog og sa anak na si Kim Handog. Thank you. Naot dili mo magpuol sa pagtan-aw sa ang mga videos. Okay, don't forget sa wapa maka-subscribe, don't forget to subscribe, like, comments. Mo comments jud mo parang ma-shout out mo. Okay, bye-bye.